Hi guys! So ngayon guys, magbibigay ng comment or reaction si Key America ng Bisaya guys dito sa itatry naming Sampalok Candy. So ngayon nak, magkuha ka, magkaon ka, then say something kung unsa imong masulti. Dali. Ikaw kuya, Akong paborito. paborito ni mo na? Oh. Tingnan sila. Tingnan sila. Say something, tell them nga imo nang paborito. Dali. Ang tamarind na akong paborito na snack. Paborito niya guys ang tamarin daw. Ikaw nak, unsa imong masulti nak? Aning candy. Ganahan ko kay dili siya sweet kayo, is not like the junk foods. Dili siya pareha sa mga junk foods. Nga parat salted kayo ang junk foods no. Unya kani unsa ra man imong ma-feel ani unsa imong masulti? Aslom Lami siya. Lami. Lami siya, dili siya aslom kaayo. Og dili siya kawan. Tamis kaayo. So tama-tama lang aslom ug tamis. Lami siya guys. This says it's a product of Thailand. Unya. Wow. Dili may magsulti sa brand kay baka naman. Oy, kadaghan na sa imong nakaon oh, upat na kabuok iyang nakaon guys oh. Guys, remember ko before kaning mga liso sa sambag or sampalok ginagamit na mo siya og bula sa bato sa jackstone. Kani, nag-play mi ani sa una. Play mi og katong bula bitaw nga gamay unya mag-ana-ana ka oh. Ana niya. You catch the small ball. Ay. Ano? Anak dayon. Una mong ginadula sa una. Wala may gadget sa una. So ngayon guys, ang gagawin namin is gagawa kami ng coffee guys. Igagawa ako ng coffee ng aking pamangkin. Okay? Para ako pala sa mga nagtatanong po, yung mama niya is ate ko, kapatid ko po. Thank you.